sa kaawit. Maayong adlaw kadiyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Joyce. Si dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Bakit ba? RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba na siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Negros Occidental. Ang atuman sa tampo nagdasangan nga Joyce. Salamat. Pila na lang gyud kaadlaw nga akong kuwang. Mahuman akong apprentice dinhi sa barko. Miss? Oh, yes sir. May tuyo ka sir? No. Nidoon ako nimo kay naghinuktok mo ka din, eh? May gihuna-huna lang ko sir, uy. Di ay. Naguna-una kasi mong boyfriend? Ha? What sir, uy? Unsa ganito yung name nimo? Joyce sir. Okay. Sige, Joyce, ha? Mag-roving pa ko. Sige sir. Ay, kagwapo kita sir, Raid, uy. Ops, matani mo ha? Nakakita ko. Nung sa ka diha? Grabe kay ka nakatutok ni Sir Raid, oy. Gwapo kay siya, Besh, no? Gwapo lagi. Nga dili man na ato. Mausab. Ay, gibog-ibog diha, besh. Concentrate ta sa tong pag-apprentice dinhi. Kaya pila ka adlaw, balik na sa tag-eskwela. Ha? Uyab? Oh, may uyab na ka? Wa pa taon, sir, uy. Aptik sa gada. Tinuod bitaw, sir. Wa pagit ko'y uyab. Kuha pa ni mo? Ba kayo uyab? Strict ang parents, sir. Mao di ay. Bitaw, Joyce. Sakto sad. Concentrate lang gid kasi mo kapag eskwela. Unya na uyab-uyab. Kun pulampos na ka. Uy, nagtiksanay sila sa iyang uyab. Sir, ikaw man ko di ay na. Nagtiksanay mo si mong boyfriend, oh. Pag sure diha, sir, uy. Wa man gani signal. Abi na kong nagtikste kasi mo uyab. Kinsagot tayo akong textan, sir, nga umang ko'y uyab. Promise? Wa kayo uyab? Promise, sir. Wa, gyud. Sige. Wa man ka ha. Ay, salamat. May signal na gyud. Magka-Facebook na gid ko. Husto. Akong i-search si Sir Raid P. Unya, ako din siya i-add. Ay, salamat. Iyo kong di-accept. Ay, oh my God. Iyo pa yung kilay kag ako mga post. Ay, kagwapo gid niya, oy. Dali aras adlaw, oy. Mahuman naman din among pag-apprentice ron. Uy, hala, si Sir Raid. Good morning, sir. Good morning, Joe. Manaog mo ron? Yes, sir. Sige. Ingat. Thank you, sir. Ikaw po, sir. Ingat sa inyong biyahe. Adlaw-adlaw. Salamat. Naunsa man ko, eh. Duha na kasi man, sukat gananaog ko sa kisakyan ng mga barko. Pero, nagsige naman hinuon ko kunahuna ni Raid. Naunsa man ko. Nabuang na kaday? Ayaw ko nga naabes. Sakita sabi mo manulti, uy. Usab day tawag ni mo anak, be. Nga na magsige makaghandom atong staff sa barko nga atong gi-apprenticean. Nga sure magyug ko nga wa to magunahuna nimo. Besh. Hoy, besh. Concentrate tag-eskwela, no? Aron makakita tagmayong ugma.
Kumusta na ka si Raid, no? Husto. Mag-online ko, bi. Akong tanaan ko nag-online ba siya? Buwa man siya mag-online, uy. Ay, suwayan ako. Message lang ko niya. Mangumusta ko. Hala, no? Ni-message ka niya? Unya, wa mag-online? Nga nung manggudi ay ba? Kung mag-online siya, ira man tumabasa. Bala ka, uy. Sikig pa ka po ang anong lalaki nga. Layo kayo niya. Ay, ambot ba, besh, uy? Gimingaw man ko di Raid, besh, uy. Hala, no? Besh, ay kalimot, no? Walang naging kayo. Ay, naunsa man ko, uy. Ay, si Raid naman lang ni Perming na sa kuna-una. Mao ka ning kitawag nila og gugma. Ay, Raid, please, pag-online na, pe. Maluoy ka na ako. Pag-online na, please. Anya, day, kumusta man imong Raed? Wag yun, day, uy. Wag yun siya mag-online. Na, kalimti na to si Raed, day, uy. Wala. Si Raed, nag-online na. Nag-message na ako. Akong basahon. Okay lang ko. Pasensya na dugay ko reply. Kay dugay ko naka-online. Kay nagupa ang akong cellphone. Bag-ura ko nakapalit. Ako sing replyan. Unya, lipay na ka nga nag-chat-chat na mo. Siyempre, best, no? Ambot ba, oy? Sobrang kalipay nga kung gibati nga nag-chat-chat namin ni Raed. Wala. Uwan sa maning message ni Raed na ko. Pagtarong cute og eskwela, ha? Kay sa imong graduation mo, anak ko. Amping pirmi. Yes! Yes! Mari sila i-graduate na ako. Oh, Raed, magtarong yung kong eskwela, promise. Kinahanglan na gyud kang mo move on, Besh. Jane? Tanawa, ha? Ingon ka mo ari si Raed sa mong graduation. Pero may Raed bang napakita? Wa! Maog yun, day. Gikalimta na kaagpo, uy. Mulang? Unsa tong giingon nimo? Wala siya chat-chat nimo? Oh, besh. Ayaw na paghandom ato niya, uy. Ay, hindi ay maayo ay. Nakoy amigo, akong ipailaila nimo. Aron dili na ka maghandom atong Raed. May pa, pangitain naglaking atong amiga day, ang maningaw na. Joshua, ako na yung amiga, si Joyce. Hi, Joyce. Hello. Kagwapo niya. I love you, Joyce. Joshua. Ay, sabda nga. Preskur kay ko. Ang tinood, bisag mag-ulan talaga ila. Malahin akong pagbati ni mo. Joyce, hatag lang ko higayon nga mahalon ka. Joshua. Sugtay na lang si Joshua, day, uy. Day. Hibaw ka, day, no? Swerte kaayo ka. Nagpanguyaban ka ni Joshua. Kinagan kayo nagkagusto ng Joshua, uy. Ayun na nagpantusa ang tao, uy. Salamat, Joyce. Ngayon mo ko gisugot. Buotan ka, Josh. Ug nakita sab nako nga tinud-an na yang imong tinguha nako. Maong angay lang sab tingali nga sugton ti ka. Salamat yung kay Joyce. Magkanaom ka. Ambingan ko ato relasyon na. Hala, uy! Kagwapo mo din yung mag-uyab, Besh. Ikaw, gid Jane? Bitaw! Uy, Josh, ang pingin taon nga akong amiga, ha? Kay buuta ra ba yung taon ni? Ayaw, ganun taon ni pasakit eh. Ay, magkabala ka, Jane. Pinangga kita na ko. Kay mo nimbayan na akong gipangandoy nga ako ikauban sa tibuok ko kinabuhi. Daon sa man ko eh. Usa na kapuan sa kami nagkauyab ni Joshua. Pero, nganong lain man nagipangita sa kong kasing-kasing. Nganong hangtod karon, si Raed pa man ang akong gihantong. Unsay buwag? Joshua, I'm sorry.
Dili na ko kaya. Unsi, Buotan ka. Gwapo. Naani mong gipangita sa kababae. Pero, wa ko'y kugman mo. Joyce, Gisugot na lang ka kay gusto ko makalimot sa lalaki nga akong gimahal. Pero hangtod ron, siya pang niya sa kong huna-huna o kasing-kasing. Maong sorry makigbuwag ko nimo. sakit ka di mong gibuhat ako, Joyce. Pasaylo ako, Joshua. Dili ko gusto nga mapapretend nga mahal ti ka. Pero ang tinuod bisag ka may wakoy kugman nimo. Kinuo ko. Mausap ko. Pangita na naglaing babae nga imong bahalon. Ayaw lang ko. Tungod kay wakoy kugman nimo. Sige. Kung may imong gusto, huwag ko mahimo. Sige. Pag-ayo-ayo sa imong kinabuhi. Joshua, I'm sorry. Dili ko tuyo ka pasagatan ka. Pero dili ikaw nga akong gimahal. Buang ko. Tanga ko. Nganong hagtod ka rin sirain pa man ang lias ako kasing-kasing. Handuman. Hangtod karon, siraid gihapon ang akong gimahal. Ug nangandoy ko nga usa ka adlaw ni ana, magpakita siya nako. Kanimo Joshua, kung namati ka man karon, sorry sa akong gibuhat nimo. Tinhin na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.